kaniadto kuyaw pa kay sa unang panahon kay muabot lagi ang tubig sa among kuan salog. Ang atong mga higala nga dinhi nangamuyo kilid sa Davao River walay laing maambit kundi ang kabalaka nga basin sa sunod nga kusog nga ulan muawas ang suba ug ang ilang mga kabalayan pabutang sa peligro. Nagduba naman ang day kung mukusog ang ulan, musud na diri ang tubig sa karsada. Kadto lang ni aging tuig, dungan sa paglingkod ni Congressman Boy Nograles, isip House Speaker sa Kongreso, mipagawas siya og kapin 125 million nga gigahin sa nakalilaing mga social ug infrastructure projects. Ug 16 milyones ani miadto sa repair and rehabilitation sa dike dinhi sa Barangay 1-A Poblasyon. Kini ubos sa proyektong Oplan Kalsada sa opisina ni Speaker Boy Nograles. Sa pagkakaron, ginasugdan na ang pagtrabaho ug pag-ayo sa mga gubang dike dinhi sa Barangay 1-A. Ang paghakot ug mga dagkong bato ang unang laka nga kailangan buhaton. Sunod ang paghanay ini sa kilid sa suba. Dayon, patungan ug masako sa balas una kini yab-an ug semento. Makalangay man para sa uban ang pagsulod gawa sa mga dump truck ug banha man ang magipanghaw-as nga matagkong bato. Apan, wala lang kini itandi sa mga kaayuhan nga madangat sa mga lumulupyo dinhi sa barangay kung matapos na ang pag-ayo sa dike. Ang ilang kalisang pag-abot sa panahon sa ting-ulan mawala na ug human sa pipila ka tuig mahiluna na sila sa ilang mga panimalay luwas sa makuyaw nga mga tubig baha. Isip paniguro nga sa tukma na panahon mahatod ang proyekto nganha sa barangay, among gibisita ang project site ug gisusi ang mga kaugmaran sa gina-rehabilitate nga dike. Wala pud namo gipalampas ang higayon nga mahimamat ang atong mga higalang residente sa Barangay 1-A Poblasyon ug personal nga gihinabi ang ilang mga kahimtang. Sa among pagbisita, dala namo ang balita nga padayon kami nga mudalit og mga proyekto sa ilang barangay ug usa na ani ang pahumanay na nga repair and rehabilitation sa ilang dike. Kini nga proyekto nagpahalipay gayod sa mga lumulupyo dinhi sa Barangay 1-A Poblasyon. Mao nang sa among pagbisita, way undang nga pagpasalamat ang among nadawat. Pasalamat ko ni Attorney Carlo. Gibuhat yun yung tanan ng saad. Nalipay kayo mi diri sa multo niya nanaanday. Maayong adlaw ug welcome sa usa na pod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang paghatag nato og mga wheelchair sa mga indigent patients nato dinhi sa 1st District sa Davao City. Kining proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kalusugan Program ni Speaker Boy Nograles din nagahatag kita og mga wheelchairs para sa mga indigent patients nato. Malipay jud ko dako kay na siyang tabang kay di ba basta-basta makapalit inana kay mahal bayan na siya. Mao kini ang ika-unom na nato nga batch na paghatag og wheelchairs. Kuang suma total 90 ka wheelchairs na atong nahatag sa nakilaing mga recipients nato dinhi sa 1st District sa Davao City. Daghang kaayong salamat kang Congressman kang Speaker Boy Nograles ug kang Attorney Carlo Nograles ug sa iyang mga staff tungod sa tabang ug gihatag niyang wheelchair. Umawag ka to naglangkob sa atong programa. Kini sa Attorney Carlo Nograles, magkita-kita na punta. Sunod semana din lang sa Tatak K.
ang Barangay 1A attorney kung kay nasa sa sentro sa syudad ug sa iyang kagamay imo na siyang masuloy dayo. Sakto kaching. Apan maski gamay, wala lang gihapon sila makalimtan. Sa mga proyektong gibubo sa ilang barangay, dako ang ilang kalipay. Ug dili sila dapat mabalaka tungod kay magpadayon ta. Padayon kita sa atong mga proyekto sa ilang komunidad sama sa padayon natong repair and rehabilitate sa ilang dike ug pagpasemento sa ilang kalsada. Busa, kami nagapasalamat kang former Kapitan Manggubat, former Kagawad Autencio, Kagawad Canoy, Kagawad Morales ug Kagawad Ganyak. Ug daghang kayong salamat sa mga padayon nga nagasubaybay sa atong programa attorney sa Kongreso sa Barangay o sa atong programa sa Offline Kalambuan sa Barangay ni Speaker Boy Nograles. Ug daghang kayong salamat kay Alex Monton of Magenta Salon sa Victoria Plaza, Ciudad. Salamat pod sa atong mga lumulupyo sa First District sa Davao City, sa akong asawa na si Marga ug sa akong anak na si Mateo. Hangtod sa sunod higayon, kini si Ching Amor. Ug kini inyong higala Carlo Nograles. Kini ang programang Way Gipili. Progresibo tumutog alang kaninyo. Magpadayon nga motandog kaninyo ang Kongreso sa Barangay.